Gisugda na sa DepEd ang pagpatuman sa mga eskwelahan sa Catch-up Fridays o ang gitawag nga Learning Camp Fridays sa DepEd Davao City Division. Tinguhan ini nga mabansay pag-ayo ang mga estudyante sa pampublikong eskwelahan sa pagbasa, komprehensyon o pagsabot sa ilang gibasa ug uban pa. Ani ang report ni Argil Relator. Sa spelling ug pagbasa nakatutok ang pagtudlo ni Teacher Edna Fe sa iyang grade 3 pupils karong adlaw sa Takunan Elementary School sa Davao City. Kini ang iyang unang aktibidad alang sa unang adlaw sa pagpatuman sa Catch-up Fridays sa DepEd o ang ginatawag nga Learning Camp Fridays sa DepEd Davao City Division. Mas okay magud siya sir na kanang ang ikabalo siya mo spelling and then after maguna na ibaybay nimo and then ang magpaghuman sa spelling sa bata ato siyang ipabasa sa ilaha. Sabayang pagbasa sab ang himo sa pika section. Ang pupil nga si Tiffany, nagapaningkamot gayud kuno nga makabasa. Magbasa mabuti para magiging magaling sa pagbabasa. Sa grade 1, letter sound sab ang unang gitudlo sa ilang advisor. Ang aim ani matabangan sila sa ilahang pagbasa of course ug sa kanang dili lang pagbasa sa numeracy. Tapos ginapa part pod ani ang pag-instill og kanang core values pod sa mga bata. Base sa pinakaulahing datos nga ipagula sa pagtuon sa World Bank, 91% sa mga Filipino children nga nag-edad just anyos ang nakasinati og learning poverty. Buot pasabot ni ana, siyam sa matag na pulo ka mga kabataan sa samang edad ang dunay kalisdanan sa pagbasa ingon man pagsabot sa ilang gibasa bisan pa man sa simpleng text. Importante matud pa kini nga ilang masabtan sanglit mousab kini ang sinugdanan nga makasabot sab sila sa uban pa nga learning areas. Subay sa kamanduan sa Department of Education ang matag Biyernes igahin alang sa Catch-up Fridays sa tanang pampublikong elementary ug secondary schools lakip ang community learning centers sa tibuok nasod. Sa maong adlaw, igahin ang unang 2 ka oras ug 20 minutos alang sa National Reading Program o pagbabasa. Samtang ang mosunod nga 2 ka oras ug 20 minutos kay igahin alang sa values, health ug peace education lakip ang homeroom guidance program. Ang kadtong kabalo na mobasa, tudluan og critical thinking and analysis. Ug kadtong kabalo na sa critical thinking and analysis, pasulaton og essay ug uban pa. Nagtinguha ang DepEd nga makaapas sa nahimong learning gaps nga nasinati niadtong panahon sa pandemya. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.